Good morning, everyone. Maayo kayo nga atong Ginoong Diyos. Amen? Amen. Okay, siya angay natong dayigon, simbahon, kaya wag yun ipakyas ang atong Ginoo. Amen. Balik kita sa online mga kaigsuunan tungod sa sitwasyon karon nato dito sa atong building kundiin kita nagatigom. So far, medyo lapok pag yun siya kaayo, niya hugaw pa, dili pa kayo siya 100% nga maka-meet na ta dito maunang balik ko sa online. Hallelujah. Praise God. Amen. Amen. Maayo gihapon ang atong Ginoong Diyos. Atong pakpakan atong Ginoong Diyos. Hallelujah. Ako kamong gi-remind nga naa sa inyong mga balay, remind na ko tamo nga i-treat kini nga sama ra gihapon nga nagsimba ka. Ayaw pagtindog-tindog, lakaw-lakaw, or while naminaw sa pulo sa Ginoo, nagkaon or unsay gibuhat. But let this be a time, panahon nga imong igahin diha sa Ginoong Dios. Unya magkuha tag ballpen, notebook, mag-take down notes gihapon ta. Unya magtapok ang tibok nga panimalay. Unya i-share, okay? Kung ang inyong mga cellphones, i-share kini, ipaambit kini sa inyong mga kahigalaan, sa inyong mga relatives ka na sa abroad, bisan pa katong outside Cebu. Okay? Aron sila makapaminaw sad sa maayong balita. Unya, just open up your hearts to the Lord. The Spirit is right there where you are. Naasa diri namo, hauban ka namo, o salamat sa atong Ginoong Diyos. Amen. Magampo ta. Amahan na mong langit nun, ikaw gamhanan, maluluyon, walay imposible kanimo Ginoong Diyos. Ikaw matinud-anon, Lord, sa imong mga saad, wa ka mo pakyas, Ginoo. O kaniya kami aron pagsimba, pagdaig sa imong buhi nga ngalan, Ginoong Diyos. Lord, among giimbitahan ng imong presensya, nga mo kunsa diri ka namo, Lord. Father, bisan pa katong anaa sa ilang mga panimalay, nga ikaw magapanlihok, Lord. Ikaw, Ginoo, ang magabuhat og mga kahibulungang mga butang. Ikaw magasulti ka namo, ikaw magahikap, magatagbo sa tanan nga mga panginahanglanon. Father, we just honor you. We bless you, God. Tanang pagdaig, tanang pagsimba. Lord, ang among mga kasing-kasing among gidala diha kanimo, Ginoo. Kami mapasalamaton, Lord God, tungod kay ikaw buhi, ikaw maayo, o wa ka ni pakyas, Ginoong Diyos. Salamat kaayo. Kini among giampo sa tamis nga ngalan ni Jesus. O ang tanan mo ingon og Amen. Manindog tang tanan mga kaigsunan. Okay? Maayong buntag sa inyong tanan. Let's get up on our seats and let's continue and let's enjoy the presence of our living God this morning. Amen? Amen. Nagkahatag o pahulay.
pagdaig, magkatulog mga luha. Ug sa dihang paghinumdum ko sa imong pagkamaayo, mag-awas akong pagdaig, magkatulog mga luha. Ang mga sobra, di ko makaya, may sama, hindi mapunan. Ang mga sobra, di ko makaya, may sama, hindi mapunan. Sa itong ulan-ulan sa ako, buhian mo ang mong espiritu, ang putong nakasabot pa mo. Kay murang ko, ibayaw akin. Usayaw ko, murang-ulan sa ako, buhian mo ang mong espiritu, ang putong nakasabot pa mo. Kay murang ko, ibayaw akin. Ang guma mo sobra, dili ko makaya, kalibay way sama, di hindi mapungan. Ang guma mo sobra, dili ko makaya, kalibay way sama, di hindi mapungan. Ang guma mo sobra, dili ko makaya, kalibay way sama, di hindi mapungan. Ang guma mo sobra, dili ko makaya, kalibay way sama, di hindi mapungan. Sa ako, ulan sa ako, buhian mo ang mong
Diyos. Karon ang adlaw sa patay kong pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulugso, musayaw, musinggit o maguyaw, talaan, tanaykot ang Diyos. Taykot ko ikaw, o Diyos sa lamig ang tanan, matuwid ka sa among pagsimba. Kung gusto ay kausaban, nandun sa kahanduran, taykot ko ikaw sa way katapusan. Taykot ko ikaw, o Diyos na napiganghanan, matuloy ka sa among pagsimba. O Diyos na way kausaban, nandun sa kahanduran, taykot ko ikaw sa way katapusan. Taykot ko ikaw sa way katapusan. Taykot ko ikaw sa way katapusan. Oh, ikaw, Magpadayon ta sa atong pagsimba sa atong buhi nga Dios. Bisaon sa atong go through karong panahonan. Magpadayon tagtuot that He can do miracles. Let's continue to believe that He's a great God. That whatever you're going through right now, He will make a way for you. Come on, let's continue to praise and worship His holy name. Sa sinugtan ikaw ang pulo, kauban mo ang amahan. Himayang tinako sa binuhat, nihakip hatayan kang Jesus. Kitulungan ang ngalan mo, kahibulungan ang ngalan mo, ang ngalan mo, Hesu Kristo. Kahibulungan ang ngalan mo, walay sama nimo. Kahibulungan ang ngalan mo, O Hesu Kristo. Kulang ang langit kung wala ko, busagi ka na o mo ako. Gusto ko ang gugma kaysa sa lako, kinsabay makapahimula. Pagkatahong ngayon sa ngalan mo, pagkatahong ngayon sa ngalan mo, ang ngalan mo, Hesu Kristo. Pagkatahong ngayon sa ngalan mo, walay sama nimo. Pagkatahong ngayon sa ngalan mo, O Hesu Kristo. Kulang ang langit kung wala ko, busagi ka na o mo ako. Gusto ko ang gugma kaysa sa lako, kinsabay makapahimula. Pagkatahong ngayon sa ngalan mo, pagkatahong ngayon sa ngalan mo, ang ngalan mo,
mo, O Jesu Cristo. Pagkatahong ngayon sa ngalan mo, pagkatahong ngayon sa ngalan mo, ang ngalan mo, Jesu Cristo. Pagkatahong ngayon sa ngalan mo, wala isang mali mo. Pagkatahong ngayon sa ngalan mo, O Jesu Cristo. Ilupin ang tapon na abli, ihilom ang sala, uglungan na ang langit nilano sa mga pagdaing, kay napanghaw kaunabuhi. Wala'y makakontra, wala'y kapareha, wala'y katapusan, magharina. Imong pingharian, imuhang gibayan, kanang labaw sa tanang ngalan. Wala'y makakontra, wala'y kapareha, wala'y katapusan, magharita. Imong gingharian, imuhang gibayan, ngalang nabaw sa tanang ngalan. Pagkagamhanan sa ngalan mo, pagkagamhanan sa ngalan mo, ang ngalan mo, Jesu Cristo. Pagkagamhanan sa ngalan mo, wala'y sama libo. Pagkagamhanan sa ngalan mo, O Jesu Cristo. Pagkagamhanan sa ngalan mo, pagkagamhanan sa ngalan mo, ang ngalan mo,
Kagamhanan sa ngalan mo, O Heso Kristo. Pagkagamhanan sa ngalan mo, pagkagamhanan sa ngalan mo, ang ngalan mo, Heso Kristo. Pagkagamhanan sa ngalan mo, walay sama nimo. Pagkagamanan sa ngalan mo, O Heso Kristo. Kanimo lang may katagbawan, kay ikaw ang akong Ginoo. Kanimo lang, O Diyos, ako may pagsalig. Kanimo lang ako may katagbawan, kay ikaw ang akong Ginoo. Ang kadaugan ko, gamhanan ka, O Diyos sa kahaturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa ng butang, niining kalibutan. Kanimo lang, O Diyos, ako may pagsalig. Kanimo lang ako may katagbawan, kay ikaw ang akong Ginoo. O ikaw ang kadaugan ko, gamhanan ka, O Diyos sa kahaturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang butang, niining kalibutan. Gamhanan ka, O Diyos sa kahaturan.
natin dayigon ang Ginoon Diyos sa atong mga kaugalingong pulong. Salamat kayo, Ginoo. Gidayeg ka na mo, O Diyos. Gisimba ka, O Ginoo. Salamat, Lord. Ikaw ang among dalanghanan. Maayo ka. Way sama ka nimo. Yarabuson, doroboson, yalaraboson, yalarabayarabam. Yoloroboson, dorobobobababababa. Mag-ampo ta sa mga lain-laing pulong. Diaraboson, doroba, karaboson, doriba, babakakakarabam. Yalaraboson, dorebebe, yalaraboson, dorababakakakarababababababam. Yalaraboson, dorababababashiki, yaraboson, yehim. Oh, yaraboson, dorobobobalarabam. Hallelujah, Lord. We just worship you, oh God. Hallelujah. Hallelujah. Gamana ng atong Ginoon Diyos. Amen. Amen. Magpadayon gyapon ta sa pag-ampo atong tibuok bulan sa Oktubre atong gamiton ang atong 5 finger prayer, ang atong thumb, those who are close to our hearts, ang atong mga loved ones, kung nakay loved ones nga naay sakit, nakay loved ones nga wa pa naluwas diya sa Ginoo, imong panimalay iampo ka na. Unya ang atong pointing finger, mao kini ang mga tawo nga nagtudlo. Okay, mga tawo nga nagtudlo, pastor, mga D-group leaders, okay, katong mga nag-seminar, nagtudlo sa conferences, nag-training sa mga opisina, ang mga maestra, ato silang iampo tungod kay aduna sila abilidad to mold the minds of the people, especially kita nasa Pilipinas, ang Filipino people. So, ato silang giampo nga magtudlo sila sa insakto nga butang, mga values, and then ang ilang pagtudlo effective unya mag-mold gyud ni sa mga mindset sa mga katawhan. Ang tunga mao ang authority, katong mga naa sa katungdanan, ang atong presidente, ang atong mga naa sa kabinete, mga senators, ang atong mga government officials tanan, bisan pa dito sa barangay officials. Okay, apil na sad ang atong mga ginikanan nga naa sa authority or ang imong boss sa imong opisina, tanan nga naa sa authority. Unya kining ring finger, mao kini ang weakest finger sa atong mahinumduman, ampo nato ang mga weak. Especially, yan po na to, ang mga nasakit sa COVID, sakit sa cancer, mga kailan ni mo, minibalaan. Bisan pa, iampo na to ang atong mga frontliners, nga doon na sila padayon nga kusog, kung mawala na kining COVID. Unya, ang little finger that represents you. So, ang imong mga needs, imong idala diha sa pag-ampo at tubangan sa Ginoo. Okay? Andam na tantanan? Atong itaas ang atong mga tingog sa pag-ampo o makahiusang atong mga kasing-kasing. Sige, mag-ampo ta. Ginoong Diyos, amahan na mo sa langit, makagagahom sa tanan. Lord, ang magbubuhat sa tanang mga butang. Lord, maayo ka. Ikaw ang Diyos nga nakadungog sa mga pag-ampo o paghilak sa imong mga katawhan. Lord, nagaampo kami sa mga butang nga uyon diha kanimo Ginoo. Giadala namo sa pag-ampo ang among panimalay. Father, ang tagsa-tagsa nga panimalay ang mahal namo sa kinabuhi Ginoo. Lord, bisan pa ang akong panimalay, Lord, si pastor, ang akong mga anak, Father, akong gidala sa pag-ampo nga ikaw ang magalihok sa ilang kinabuhi o God. Father, bisan pa kang Isha sa iyang pag-take sa board exam, si Chanel sa ministry, God, si Pael sa iyang pag-eskwela, si Isaac pag-eskwela o pagduol diha kanimo Ginoo. Yan po namo nga ikaw magalihok sa kada usa sa nga matip panimalay, ikaw magalig-on Lord God, magahatag og kalinaw, magahatag og abundansya nga provision o God. Father, salamat kayo katong mga loved ones namo nga wa pa naluwas
nga sila modawat ug moluhod diha kanimo Ginoong Hesus. Father, amo sang gidala sa pag-ampo ang mga teachers, God. Lord, tanan nga nagtudlo ang mga D-group leaders, ang among mga first gen, mga teachers sa eskwelahan, God. Father, ang mga nagtudlo, Lord God, sa mga trainings, sa mga conferences, oh God. We pray for wisdom, guidance, oh God, nga magtudlo sila sa mga insaktong mga butang. Lord, nga maga-impluwensya sila sa mga katawhan in the right way, God. Lord, adunay mga value, Christian value system nga itudlo, Lord, sa eskwelahan, oh God, sa among mga magtutudlo, Lord God. Salamat kaayo, Lord, ang mga D-group leaders. Father, thank you for wisdom and anointing of the Spirit. Lord, amo sang gidala sa pag-ampo, Lord God, ang mga anaa sa katungdanan. Lord, ang among presidente, Lord, ang kabinete, Ginoo, ang mga senators, Father, ang local officials, oh God, gobernador, mayor, vice mayor, councilors, barangay officials, barangay tanod, oh God. Among gidala sa pag-ampo, bisan pa ang mga ginikanan, Lord, Father, ang mga boss, mga supervisors, Lord, tanan nga mga anaa sa authority, nga ang imong wisdom anaa kanila, Ginoo. Father, salamat kaayo nga imo silang tagaan guidance aron sa pagtuman sa ilang tulumanon, o God, mga people in authority. Father, amo sang giampo ang mga masakiton katong weak, katong mga walay mga kabos, Ginoo, katong mga adunay mga balatian sa ilang lawas. Ang cancer amo kanang gipalayas sa ngalan ni Jesus. Father, salamat kaayo nga ikaw ang among dalampanan, ikaw ang among deliverer, God. We speak life and blessings to them, O God. Si Sister Lilian, O God, among gidala sa pag-ampo kanunay, O God, nga ikaw magahatag og kusog bisan ba kang Brother Willie. Lord, sa samad ni Kristo sila naayo na. Father, amo sang gidala sa pag-ampo ang among kaugalingon, ang among mga panginahanglanon. Father, nasayod ka sa tagsa-tagsa mo nga mga panginahanglanon. Amo kaning gidala diha sa pag-ampo kanimo, Ginoo. Ikaw ang among dalangpanan, ikaw ang among kusog, ikaw ang among kinabuhi, ikaw, Ginoo, ang among provider, ikaw, Ginoo, ang among magbalantay. Lord, salamat kaayo. Salamat, Lord. Bisan pa kini among mga pag-ampo, imo na kaning gitubag, Ginoo. O kami magpasalamat sa mga pagtagpo sa among mga pag-ampo. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Pakpakan nato ang atong Ginoong Diyos. Amen. Praise God. Sige, manlingkod na mo sa inyong mga maayong buntag, mga kaigsuunan. Mang buntag. Okay? Inanaasa, no? I love you with the love of the Lord. Our God is so good. Amen? Amen. Atong abrihan ang atong Biblia sa Salmo 34:19. Balik kita og online, mga kaigsuunan. Tungod kay ang atong lugar dito sa Cebu nabahaan. Onya, probably some of you are questioning, nga naman. Nasa tay mga kaigsuunan nga nabahaan sila ang mga atong mga kaigsuunan dito sa Dignos, mga Lapas family, ang mga D-group ni Chanel, ang yung mga D-group, nabahaan sila. Unya sila si Brother Tony, Alsa, bisan pa si Sandro, nabahaan. Unya, daghang nabahaan, mga kaigsuunan. Unya, probably some of you are questioning, Lord, nga naman, nag-tithes man unta ko, ingon ana, daghantang mga pangutana diha sa Ginoo. Okay? Atong abrihan ang atong Biblia sa Salmo 34:19. Psalm 34 verse 19. Akong basahon sa Binisaya, daghang kalisdanan ang antuson sa matarong. Apan luwason siya sa Ginoo, gikan ni ining tanan. Ampingan siya sa pag-ayo sa Ginoo, dili siya kabaliag bukog. Okay?
daghang kalisdanan, usbon ako, daghang kalisdanan ang antuson sa matarong. Unsa ko no? Daghang kalisdanan. Okay. Ingon tungo sa nakadungog ko sa ni sulti. Balo ka kung mag-Christian ka, daghan gyud problema. Di gyud na igsuon. Tanan ka nga tanang katawhan while living here on earth na gyud na problema. Okay, ingon si Jesus Christ sa John 16:33 nga I am telling you these things. Kung baga nag-warning siya, in this world you will have tribulations. Dining kalibutan na naagyo na apil gyud na tungod sa sala. Okay? Pero ningon siya, be of good cheer, I have overcome the world. Mao kanay maayong balita. So, ang Kristohanon, imong pagka-Kristohanon, wa na nagpasabot nga exempted ka sa problema. Naagya po'y problema, pero kauban nimo si Kristo sa pag-imong atubang sa problema. Mao ka na ang kalahian. Okay? So, unsa man ang righteous, unsa man ang matarong, kaingon man diri daghang kalisdanan ang antuson sa matarong. Kinsa maning mga matarong? Una, ang katong nituo kang Kristo nga ilang personal nga manluluwas. Ingon sa ikaduhang Korinto 5:21. Walay sala si Kristo apan gipa ka makasasala siya sa Dios. Aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Okay? So, nakabaton kita sa pagkamatarong sa Diyos tungod kay kita nakikiusa kang Kristo. So, kining mga matarong, bot pasabot, katong mga nakagiusa kang Kristo nga ilang gidawat, nga ilang personal nga manluluwas. Okay? Ingon sa Roma 4:18-21, mituo og milaom si Abraham. Okay, ang una natong makita no, kining gitawag nga righteousness naa sa Genesis 15:5-6. Ako sa nang una basa. Genesis 5:15 sa 5:6. Ug gidala siya sa Ginoo ngadto sa gawas ug giingnan, tan-awa ang langit ug ipha ang mga bituon kung makaihap ka. Kung makaihap ka ba? Makabaton kag mga kaliwat nga sama kadaghan ni ana. Mituo si Abram sa Ginoo ug tungod niini giisip siyang matarong sa Ginoo. Unsa gibuhat ni Abraham? Mituo. Mituo siya sa saad sa Ginoo ug siya nahimong matarong. Tubot pasabot, ang mga matarong katong nakigiusa kang Kristo Jesus, ikaduha katong mituo kang Kristo Jesus. Mituo sa iyang mga pulong, mituo sa iyang mga saad. Sila matarong atubangan sa Ginoo. Okay. So, again, ang mga matarong katong nakikiusa, ikaduha katong mga matarong katong mituo sa mga saad sa Ginoo. Okay, so ang question karon, mituo ba ka sa mga saad sa Ginoo? Amen? Ha? Aduna kay oportunidad karon kung mutuo o di mutuo sa Ginoo. Ingon ka nag-tithes mangkulon nganong nabahaan man ko. Well, kabauta nga all things work together for good to them that love God. Na ay maayo nga istorya, maayo ang ending sa istorya. Amen? Amen. All things work together. Usbo na sa Ginoo, iyaha ka ng himuon nga maayo. Ang dautan, himuon yang maayo. Kung ikaw nagpadayon paghatag o pagdala sa ikapulo sa Ginoo, ayaw gyud kabalaka sa imong kasing-kasing. Tungod kay ang Dios nagsaad. Unya kung ikaw mituman sa pagsaad sa Ginoo mo nagingon matarong ka. Ang atong buhaton mga kaisuunan, maura gyud ang pagtuo. Okay? And everybody say pagtuo. Motuo ta sa saad sa Ginoo. Tungod kay ang Dios dili mo pakyas, ang Dios tinuod sa iyang mga saad, ang Dios dili gyud na limbungan. Dili bakakon ang Ginoong Dios. Amen? Amen. Okay? Karon no ang atong mga instruments na basa gyud siya sa tubig. Ang atong mga amplifiers daghan ta mga nabasa sa tubig. Okay? Ngano mang nabasa wa day na rescue. After office hours magyud to nahitabo. Unya pag nabantayan kami na lang ni pastor duha na bilin og
si Brother Joseph, ang maintenance guy. No, ang maayo pa gyud nito mo no kay nakalakaw na ang Jazz, ang Honda Jazz, nakalakaw na ang Grandis. Okay, nakalakaw na sad ang Nissan van. Ang nahibili na lang yun dito sa parking area, ang katong church vehicle nato, ang Kia nato. Ganyan, lubog magyud kayo, sobra pa gyud sa tunga. Unya, pagkita namo nga sa music room or media room, daggan na kay tubig, kusog kayo ang tubig. We were thinking nga taas ta dili ta maabot, pero naabutan gyud siya tubig, nakita sa monitor ni pastor. Unya, lisod naman, peligro naman siyang adtuon ang mga kuhaon ng mga gamit tungod kay hapit na mo abot sa plangka sa kuryente. So, amo na lang gipasagdan nga maglutaw-lutaw sila. Na nakita na to ang picture. Kami ran tulo ni pastor ang nahibilin ato, gadagan gyud si Brother Joseph kay nya daghan ming atimanon, so wa gyud siya na atiman. Pipila lang ang mga na rescue. So we know again unsay ending sa story. Everybody say maayo. Maayo. Okay, all things work together for good to them that love God. Do you love God? Amen. Balihon ka na sa Ginoo. Amen. Tagaan tag bag-ong mga instrumento. Hallelujah. Bag-ong nga mga snake cord, bag-ong nga mga ang mixer nato to mas taas, bag-ong nga mga amplifiers in Jesus name. Amen. Amen. Okay? Ako kamong gipahinumduman nga pwede ka mo online kung naa ka mo outside the Philippines, pwede online onya. Katong dili gid makaana sa simbahan online, but by Tuesday open ra gid ang simbahan. Okay, rami naglimpyo pa mi. So you can bring your tithes into the house of God. You can sow your seed if you want to sow your seed para sa unsay gamito nato sa simbahan. So we have people already saying, Pastor, ipalaba ang mga kortina, pagkaon. We thank God, and we have people coming to help us. You know, the Lord is our deliverer. Amen? Unsay saad sa Ginoo, pila ka problema, pila ka troubles ang usa ka matarong? Daghan. Pero unsay maayong saan ana? Naa si Lord, and the Lord delivers the righteous from all his troubles. Amen. Amen. Okay? Sige, mag-ampo ta mga kaigsuonan. Ginoon Diyos, Lord, matinud-anon gyud ka Ginoo. Duwa ka mo pakyas sa imong mga saad. Faithful ka, Lord. Father, we bring to you your tithes. Among mga binhi, Ginoo. Salamat sa abring nga kalangitan, Lord. Imo kaming bahaon sa imong panalangin. Sobra-sobra pa sa baha nga among na experience, God. Sobra-sobra pa baha sa panalangin sa Dios. Tungod kay imong abrihan ang kalangitan alang kanamo, Lord. Imong ibobo ang imong panalangin nga wa na may kasudlan. Mag-awas-awas ang among mga panalangin, Ginoo. Mag-awas-awas ang panalangin sa imong mga katawhan, Lord. Father, mag-awas-awas ang panalangin sa Praise Cathedral Global Outreach, O God. Lord, salamat kaayo kay ikaw tinud sa imong pulong ug motuo kami kanimo, Ginoong Dios. Og tanan nga nituo sa Ginoo mingon og amen. Hallelujah. Praise God. Good morning, PC Girl. Here's some of the ways you can give your tithes and offering to the Lord. You can give your offerings through our BPI account. Okay, look, I never forget that day in the 1990s. You know where to find me. Being born, I'm a millennial. Run for cover before he put you on video. Or the Twitter, come on, y'all, get a grip. I don't give a flip, I just wanna live. But better yet, I don't wanna die living a lie. Does anyone even realize I'm alive? Like, stop, wait, hold up the club. I found somebody that I love. Like, stop, hey, hold up the grave. I found somebody that can save. Like, stop. Or you can drop it off at church.
Never forget, the Lord loves a cheerful giver. So set your heart right before you give. Have a good day and God bless. Good morning, Peace Eagle. Here's some of the ways you can give your tithes and offerings. Scattered words and empty thoughts seems to pour from my heart. I've never felt so torn before. Seems I don't know where to start. But it's now that I feel your grace fall like rain from every fingertips, washing away my pain. 'Cause I still believe in your faithfulness. 'Cause I still believe in your truth. 'Cause I still believe in your holy word. Even when I don't see it, I still believe. Though the questions fog up my mind with promises I still seem to bear, even when answers slowly unwind, it's my heart to see you prepare. But it's now that I feel your grace fall like rain from every fingertips, washing away my pain. 'Cause I still believe in your faithfulness. 'Cause I still believe in your truth. 'Cause I still believe in your holy word. I don't see, I still believe. The only place I can go is into your arms, where I throw to you my feeble prayers. In brokenness I can see that this was your will for me. Help me to know that you are near me. 'Cause I still believe in your faithfulness. 'Cause I still believe in your truth. 'Cause I still believe in your holy word. Even when I don't see, I still believe. I still believe. I still believe. I still believe. Mayong buntag sa tanan.
Daigo ng Ginoong Dios sa iyang kamaayo, ug ang Dios magpanalangin sa atong tanan. Ang Dios mas makagagahom kaysa bisan kinsa, kay bisan unsa nga mga panghitabo. Nagpasalamat kita sa Ginoo nga ang iyang mga saad dili mo balik kaniya nga walay kapuslanan. Ang atong pagtuo, ang atong pagsalig dili matayog tungod lamang kay nangadaot, nangagusbak ang atong mga gamit. Pipila niya na apan ang atong pagtuo na wala sa aning mga butanga. Ang atong pagtuo na sa atong Ginoong Dios. Atong iduol po sa pagampo ang atong mga igsuon nga nabahaan, sila brother sa pamilya Lapas, sa pamilya ni Tony Alsa, sa pamilya ni Fredo Dunal, nang lutaw gyud in taon ng ilang mga gamit pag igo atong baha. O naay pa mga kaigsuonan nga di nako ma-mention. Salamat lamang ta kay ang Ginoo mas makagagahom kaysa aning gamhanang mga gitawag nga natural nga mga katalagman. Apan salamat sa Dios nga buhi siya. Amen. Ug tungod niya na atong makita nga dili mausab ang saad ug ang plano sa Ginoo tungod lamang sa mga katalagman nga atong gipang-agian. Karong kabuntagon igsoon kung naamo sa inyong panimalay, padayon kitang mag-awhag, dad-a, awhaga, abi-abiha ang inyong mga kasilinganan, i-text, i-PM, i-Twitter ang inyong mga minahal sa kinabuhi, duol man o layo sa nasod, bisan asa pa sila sa kalibutan. Kaning atong internet, dako ni siyang matabang sa pagpakailap sa maayong balita, ug mao po ni gamiton sa Ginoo aron ipahimangno ang iyang gugma sa katawan bisan pa asa sila karong mga panahona. Salamat sa Dios. Karong bulan na igsoon na ati kitay gibuhat nga pagsaulog sa gitawag nato nga pag-abi-abi o pagdasig sa mga nag-alagad sa Ginoo. Gitawag ni nga Pastors Appreciation Month. Ako ning pagatudlo ay iitudlo karon takna tungod kay na ako'y katungod o na ako'y responsibilidad nga gihatag sa Dios sa atong probinsya. Ako ang tagapangulo sa gitawag nga Cebu Provincial Ministerial Association ug na ako'y tulubagon sa Dios bahin sa pagdasig sa atong mga alagad sa Ginoo, mga kapastoran. Ako ning gipili ato sang gi-interrupt ang atong gitawag nga serye bahin sa Anatomy of Sin. Tungod kay importante nga ato ning tun-an ug ato gayong hatagan og kahigayunan kay ang mga kapastoran sa ilang pagpaminaw, pagdungog sa pulong sa Ginoo ug ni tuman sila sa tawag sa Dios, nibiya sa tanang klaseng kalibutanong tinguha. You really have to understand, wa ko'y naibaw ang pastor na mastor tungod kay naay kwarta sa pagmalagad sa Ginoo. Ang ilang mga pagpaningkamot anaa tanan bahin sa gitawag nga pangalagad. Wala gyoy rason nga gigamit nga nangalagad sila kay naay sapi o naa kay makuha nga pinansyal nga panalangin. Kadaghanan nga akong nailhan na kasturya sa 34-35 panuigong pagpangalagad sa Ginoo na nagminaw sila sa tawag sa Dios ug sa atong matawag pa in English, against all odds they took the plunge and follow the call of God. Ubang mga tao nagunahuna ang pagpamastor igsoon, mura na siya glamorous position because people look at you. When you stand on the pulpit, all eyes are on you. Ug ilang hunahuna nga lami kana nga pagabuhaton ug nindot nga kana imong mabati. Pero igsoon, simple lang akong ikatubag ni ana. Ang pagpamati sa pulong sa Ginoo gitudlo sa Dios aron kita motubo ug tungod ni ana naay gamiton siyang tao. Kung ang inyong mga mata nakangadto, naglantaw, nagfocus sa taong gigamit sa Dios, dili unta mabutang ang inyong pagtuo sa tao apan ngadto sa Ginoo. Ug ikaduha, kung inyong tan-awon nga glamuroso kaayo ang pagpamastor, pangutana ang ilang mga anak, unsa katinuod ang pagpangalagad, unsay igo ni ini bahin sa ilang panginabuhi, sa ilang paglakaw, sa ilang pangiskwela, sa ilang mga kahigalaan.
you can ask all of the details and they can tell you the truth about a pastor's family. Muna ako nga nagalagad sa Ginoo, gamiton nako ang kahigayunan nga dasigon ang atong mga kapastoran nga ania sa pagpangalagad ug nagpabilin sa pagpangalagad bisan pa sa tanan klaseng mga paghagip sa ilang kinabuhi, sa ilang banay, sa ilang panalapian, nagpabilin sila nga mga lagad. Atong ablihan igsuon ang atong mga Biblia sa Efeso kapitulo 4:11 ngadto sa 13. Efeso 4:11 ngadto sa 13. Ang uban gihimo niya nga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga magsasangyaw sa maayong balita, ang uban pastor ug ang uban magtutudlo. Gibuhat niya kini aron maandam ang mga katawhan sa Dios sa pag-alagad, aron motubo sila og mahimong malig-on isip lawas ni Kristo. Pinaagi niini magkahiusa kita sa pagtuo ug sa pag-ila sa anak sa Dios, aron kita mahimong hamtong sa atong paggawi ug mahisama kita kang Kristo. Magampo ta mga igsoon. Amahan namong langit nun, tudloi kami paagi sa imong pulong gamit ako ang imong alagad nga mapahimangno ang imong kasing-kasing nganong naa kay mga piniling mga tao aron mga lagad. Wala nimo sila gipasagdan sa lain pang mga katuyuan apan gitawag nimo sila aron sa pagpangalagad sa ilang kinabuhi nganha diha kanimo. Salamat sa imong pulong nga mao'y mahatag kanamog lamdag o kasayuran o gamita ko padayon o Dios kay instrumento lamang ang imong alagad aron mapahimangno ang imong pulong giduol ni namo og nagsalig sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og amen. Ang usa sa atong makita ang makita nato nga mga pangutana nga maambitan sa usa ka nagalagad sa Ginoo o mga taong nakakita sa nagalagad sa Ginoo na ay mga pangutana nga usahay dili nila mapangutana pero ato na lamang karong ihanay o ipakita ang pulong sa Ginoo bahin sa pagpangalagad. Kinsa man ang pastor. Kung ato nang lantawon mo na una nato nga pangtulunan, kinsa ang pastor? Kung atong tanawon, ang pastor sa pinulungan sa Latino, gikan kana sa noun nga ang buot pasabot, shepherd. Gikan kana sa verb form nga passeres. Nga buot pasabot, to lead to pasture, to set to grazing or cause to eat. Subot pasabot, ikaw panguna aron sa pag-alagad o pagtagad sa imong karnero o aron imong pakanon ang imong mga karnero. Sa atong pagtanaw niinig, soon lami atong tukion ang pulong sa Dios nga mopahimangno ang pulong nga gigamit sa Biblia aron masabtan nato kinsa bani ang pastor. Unang Pedro kapitulo 5:1 ngadto sa 2. Unang Pedro kapitulo 5:1 ngadto sa 2. Kaninyo nga mga pangulo sa simbahan, ako ingon pangulo usab kaninyo ug saksi sa mga pag-antos ni Kristo o mag-aambit sa himaya nga ipadayag unya. Naghangyo kaninyo, alimahan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. Atiman na sila, dili tungod kay gipugos kamo, kundi tungod kay inyo gayong kabubuton. Sumala ipabuhat sa Dios kaninyo. Pagtrabaho kamo dili tungod sa suhol lamang, kundi tungod gayud sa tinguha diha sa pag-alagad. Na ay mga pulong gigamit diri sa in English akong basahon ingon dito to the elders. Ang word nga elders nga gigamit ang Griego nga pinulungan ang word nga presbyteros. Unya ingon siya, I appeal as fellow elders karon ang ikaduhang pulong nga gigamit nga elders presbyteros gihapon, and then he said as a witness of Christ's sufferings and one who also will share the glory to be revealed, be shepherds. Okay, gitawag niya nga kinahanglan nga mualima kamo. Mao na ang word nga Griego nga poimaino o poimano o poimen of God's flock that is under your care, serving as overseer. Ang word nga overseer
mao na ang word nga episkopeo or episkopos, mao na ang gitawag nato nga gigamit nga pulong para atong masabtan. Ato nang tikon usa-usa unya, pero tulo ka pulong nga usa labot pasabot ang tagapangu sa simbahan. Ang pulong nga presbyteros, ang pulong nga puyimen o puimanos, o ang pulong nga gitawag nga episkopeo o episcopal sa in English. Sa Acts 20:17 and 28, buhat 20:17 ug 28, ingon ri samtang dito si Pablo sa Mileto, gipasuguan niya ang mga pangulo. Ang word nga pangulo gigamit diri mao ang word nga presbyteros. Muambak ta sa 28, ingon diri nga bantayin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang nga magtotoo nga gitugyan sa Espiritu Santo aron inyong amumahon at imana ang simbahan sa Dios pinaagi sa dugo sa iyang anak. Ang ikaduhang pulong nga gigamit sa in English, ang word nga overseer sa verse 28. Sa verse 17, ang word nga elders, ang word nga presbyteros, unya ang word nga overseer is synonymous sa word nga episkopos. Ganina ang gigamit nga episkopos, ang word nga sa 1 Peter 5:1 and 2. So ang episkopos is to oversee, elders meaning tagapanguho, unya kadtong puyimen o puimanyo mao ang pag-amuma sa mga karnero. Atong tanawon igsoon, ang word nga elder tulo ang gigamit. Ang word nga presbyteros, puyimen o episkopos sa Griego. Ang tulo ka pulong sa word sa in English usara elder. Pero sa original nga teksto tulo nga pulong. Murabag sama sa in English sa word nga love na ay upat ka word ang gigamit sa Greek. Ang agape, ang phileo, ang storge ug ang phileo, agape, storge ug napay usa eros. Okay. Di na makita ang richness sa kalahian sa Greek word kumpara sa English translation. Sama sa elder, ang tulo ka ang word nga elder sa in English is tulo kag sa Griego tulo kag gigamit nga translated as elder. Ang elder manggod sa in English nga pagpanabot but pasabot tagapangulo. Pero sa Griego ang tagapangulo lahi-lahi, na ay episkopos, na ay presbytero ug na ay puyimen. So ang atong tan-awon una kaning gitawag nga unang gigamit ang presbyteros. Ang buot pasabot sa presbytero mauna ang makita nato ang English word nga Presbyterian. Di na nato makuha na. Ang meaning sa presbytero but pasabot nga usa ka tawo nga naa na gyud sa pangidaron. Tiguwangon na gud siya. Gigamit na siya nga opisyal, tagapangu tungod sa iyang gitas-on sa kasinatian sa kinabuhi. Kung naa na kas pangidaron nga hamtong o niagi ka sa tanang kadaghanang mga butang, piliun ka sa ilang tapok, sa ilang panahon nga tagapangu, hilabihan ngadto sa buluhaton sa Dios. But pasabot, nagpakita ka na nga ang titulo nga elder o presbyteros, usa ka tagapangu nga hamtong na ang pangidaron. Ikaduha nga pulong atong tanawon ang word nga pastor o gigamit sa Greek word nga poimen. Kas alaman gigamit ang word as a noun sa Ephesians chapter 4, katong pastor and teacher, no? Ingon sila ang pastor o teacher dili kuno mahimong magbulag. Although ang teacher not necessarily to be a pastor, pero ang pastor dili mahimo nga dili teacher. Because dili man ka kapastor kundi ka makatudlo og tarong. Apan makatudlo ka nga dili ka mamastor. So when you are a pastor, you should be able to teach mo ng pastor and teacher. Kung imong bantayan sa iyang pagkahanay, giuna niya ang apostoles, sunod ang mga propeta, sunod ebangelista, then pastor and teachers. Now, duha nga pagunahuna niya na usa ang word nga end, nagsimbolo nga gitunga lang nga ikalima ang awahi. Pero napoy nagsulti nga nganong end na tungod na kay ang pastor kinahanglang mahibalo sa pagtudlo ug mauna ang gitawag nga shepherds. Ang word nga puyimen
But pasabot, ang Griego niya nagpasabot nga alagaran ang mga batanong karnero o ang pag-atiman sa mga pag-alima aning mga kadaghanang karnero ug pagbantay nila ug hatagan sila og proteksyon, hatagan sila og government or paghanay sa ilang kinabuhi. Tungod niya na ang word nga shepherd is more of a verb form, meaning paglihok. Dili ni siya ingon ngalan nga title, but it's more of the action that he is expected to do. So an elder is also a presbyter or presbyteros, and also an elder is a puyimen. Ang puyimen mao ang naglihok para pag-alima og atimanon ang iyang mga karnero. Ikatulo nga pulong mo na ang word nga elder, pero ang gigamit nga pulong overseer. Okay, ang word nga episkopos. Now, when you use the word overseer, but lamang pasabot niya na mao ang paglantaw sa kadaghanan. Dili lang usa imong gibantayan apan gialima nimo ang kadaghanan. It has the idea of taking care of and making sure everyone is taken care of. Muna ang buot pasabot, pero ang tulo nga pulong, presbyteros, puyimen o gitawag natong episkopos are all in English term elder. Kay buot pasabot man gud ni ini igsoon nangalagad sa buluhaton sa Dios. Muna nga kung imong makita sa lain-laing mga pulong, makita nimo sa unang Timoteo, unang sa Tito, nga ang word nga elder is alternately used. Sometimes it uses the word episkopos, sometimes it uses the word presbyteros and puyimen. Now, pag-abot sa word nga overseer or gitawag nato nga paglantaw sa kadaghanan or word nga sa English term bishop, ang but pasabot lamang ni ana nga gihatagan og katungod para mag-atiman sa kadaghanan. Sa panahon ni Pedro o panahon ni Apostol Pablo, wala pa na gigamit para naay hierarchy. Wala na gigamit para ingon nga ang apostol mas labaw sa propeta, ang propeta mas labaw sa ebanghilista, o ang apostol mas labaw sa pastor. Sa ilang panahon, wala na nila gitawag nga nagpakita kinsay mas labaw. Nigawas lamang na nga panghunahuna nga naay labaw mas taas ani ang ngalan sa overseer kaysa pastor o kaysa propeta. Tungod na pag-abot sa gitawag nga ikaduhang siglo o 2nd century nga gigam-an na og mga paglain-lain nga paggamit. Pero sa panahon sa 65 AD and 67 AD, sa panahon ni Pedro o ni Pablo, wala pag yun na gigamit sa pangunahuna nga naay mas labaw sa mga termino. Pero tungod sa nagdagan nga panahon o nagkadaghang mga gitawag nato nga atimanunon, ilang gigamit ang mga pulong para ipasabot nga naapoy hierarchy tungod magud kay naatay gitawag nga form of government, naa kay makita unsaon pud nimo pag-atiman sa mga karnero. Mo nang sa panahon ni Jethro og ni Moses, gitudloan nga itunga-tungaon sa libuhan, sa gatusan, 50 ug puluan nga katawhan aron sa pag-atiman nila. So sama po niya na ang konsepto nganong paghuman sa panahon nila Pedro ni Apostol Pablo, nagsunod nga mga henerasyon nibuhat na sila og hierarchy para naay makita kunuhay nga government or dali masabtan kinsay tagapangu sa usa ka butang. Pero sa konteksto sa Biblia igsoon, klaro nga nagpahimangno kani sa alagad sa Ginoo sa simbahan. Now kinsa man ning pastor nga gisulti sa Biblia, ingon diri igsoon, siya ang tinawag. Kinsa siya? Tinawag siya. Now, ubang mga tao ingon nga unsaon man ako pagpastor, mopalit ra ba kog mikropono nya muwali? Lami unta kong inana. Pero sa simpleng pag-istorya igsoon, ayaw pagsuod sa pagpamastor kung wala ka tawgas Ginoo nga mga lagad sa Dios. Kay kung imo nang buhaton nga walay giyas Ginoo, imo lamang gipasakitan, gihatagag kabugaton ang imong kaugalingon.
Because the job is not a matter of title. It is about responsibility. Ang imong tulubagon maoy angay hunahunaon, dili ang mga titulo nga matawag kang pastor or whatever name that they would like to call it. Ako, I function in a bishop because of the job I have to do as a chairman of the Cebu province and OBEC, the one in Visayas Evangelical Council sa Region 7, Region 8 o Region 6. Pero kana igsuon para lamang ingon mailhan unsaon kinsa ang manubag, kinsa ang nagduma ug naanay kapulungan nga mo'y nagtabang para niana. Ug ang pagngadto sa gitawag nga tawag sa Ginoo dili lamang kana mga play ka. Kinahanglan imong sabton naa kay gitawag natong tawag. So ang unang pangutana sa uban, gusto ko mag full time pero unsaon mag full time? Sa Biblia igsuon wala gipakita ang kalahian sa full time ug dili full time. Ang giklaro sa Biblia mao ang pagpangalagad sa simbahan ug dili simbahan. So whether you are in a full-time or not in full-time ministry, ang gisgutan sa Biblia, kung magisguta og pagpangalagad sa Ginoo, mauna ang pagpangalagad sa simbahan. Ang kalahian lang mao ang pagtudlo sa pulong sa Ginoo og pag-amuma og mga kalag. Karon, unsaon man ako pastor, mahibaw-an nga gitawag ko sa Ginoo. How do I know that I am called? Let's begin. Una, imong tan-awon nga ang gisulti ni Apostol Pablo ngadto kan Timoteo. Unang Timoteo 3:1. Tinuod kining maong panultihon ang nagtinguha nga mahimong pangulo sa simbahan, nagtinguha og maayong buhat. So unsay una, ang unang gikinahanglan nimong sabton igsuon naa kay tinguha. In English, you have aspiration. There is this desire within. Mao gyud nay sinugdanan nga naa kay tinguha nga mga lagad sa Ginoo, nganha sa simbahan, ngana sa iyang gitawag natong ubasan. And kung naa kay tinguha but pasabot wala ka pugsa, wala ka gipugos anak, di man kakapasar og engineering, di man kakapasar og accounting, di man kakaya magdoktor, ang imong utok mabara man gyud kaayo, mamastor na lang kanak. Mo nay kapait usahay no, murag ang lantaw sa pastor kanang wa gyud maabot. Kutob lang anang way hagbunganan nga subject. Bisan sa Bible School ba so no mahagbong baya ka. Ayo gyud ti awi na kay Greek word, na kay Hebrew nga pagatun-an usahay sagulan pag Septuagint or gitawag nga Latin na understanding, dili po na lalim. So ayo pud taon ninyo tan-awa nga mura piso-piso nga kurso. So una naa kay gitawag nga tinguha, na kay aspiration nga numan. Kinahanglanon man gud nino kay kung mga lagad mo kas Ginoo, wa mo ni pugsanay gud. Pag mutando na kas Ginoo nga mga lagad ka, wa gyud ni pugsanay. Pero once mutawag na galing ka, gitawag na ka, kay bawa kang gitawag ka, wa na pud nay balibaray. Di ka pugson, pero once mutando na ka, di jud ka kabalibad. Kay naa man kay tinguha. Ingon sa unang Pedro 5:2, unang Pedro 5:2, nga alimahan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. Ati man na sila dili tungod kay gipugos kamo, kundili tungod kay inyo gayong kabubuton. So klaro sa Biblia nga ang pagpangalagad sa Ginoo wala ka pugsa. Mo nang di ka mo reklamo nga stress kaayo ko, 1 year na ko, 2 years na kong naglisod sa pangalagad sa Ginoo. Di na ko ganahan, na discourage ko, na depress ko. Igsoon wala ka sa sakto sigurong lugar. Mas maayo maninda na lang kag balot kay igo ra ka mo syagit og balot ug wa kay pressure kundi kana lang mahurot ang imong balot. Pero mga lagad kas Ginoo igsoon kinahanglan gid na gitawag nga dili pugsanay. Gusto gyud nimong mga lagad. Mo nang di ka mo balik sa Ginoo nga kapuya Lord oy. Di man ka pwede ingana mura kag niingon nga di na ko ganahang mukaon Lord. It's as natural as eating, supposedly. So, ang pagpangalagad sa Ginoo dili na pugsanay. Muna nga naa kay tinguha, normal nga kagusto niya na. Kay numdum ko one time, ay nakabantay ko nga, ganahan kong magtudlo sa Biblia na ako'y hunahuna. Hangtod sa usa ka adlaw, ganahan kong kana nalay akong buhaton. Hangtod sa kadlaw, ganahan kong wa na ko'y laing buhaton.
kana lang pagpangalagad sa Ginoo pagtudlo hantud sa nabot sa adlaw nga di na gyud ko mabuhi kung lain pa ang akong buhaton. So you realize there is a progress of intensity of desire. Hebrews 13:17, Hebreo 13:17. Tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo. Kini sila walay pahulay sa pag-atiman. Paminawa mga igsoon, ang mga alagad walay pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag, kay maghatag man sila husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila sa pagtuman sa ilang buluhaton kung tahuro ninyo sila. Pero kung magpabadlong mo, puro na lang mo reklamo, muramog si Judas, muramog si kanang tao nga nangaway ni Apostol Pablo, kadtong mga tao nga way nakita kundi ang hugaw ug dili ang pagkatimsi sa mga pagbati sa alagad. Muni atong matawag nga angay natong usbon sa atong kinabuhi. Di man ta perpekto masayop magitano, pero kung nabantayan nimo wala na kay giwat gid mangitag sayop kay nasilo ka sa usa ka panghitabo. Timan igsuon ang pagkasilo maoy sinugdanan sa paggamit sa yawa nimo. So ayaw pasagdi nga ang kasilo maoy sinugdanan sa imong dili na pagtuman pagtahod sa mga alagad sa Dios. Subot pa sabot mo balik kita sa atong gitawag nga tinguha. Ang tinguha kinahanglanon kung kung gusto kang mga lagad sa simbahan. Og mauna ang pagtawag nga gusto nga pagabuhaton nimo diha sa Dios. Naay mga tao nga magtrabaho sila kay dili nila gusto ilang gitrabaho pero tungod kay kinahanglanon nilang panalapi. Makasabot ang Ginoo niya na. Pero dili na pwede sa pagpangalagad igsuon. Mga lagad galing ka, wa ka nangalagad kay nangita kag kwarta. Nangalagad ka tungod kay mao ka na ang tawag sa Dios. You know, some people they work even if they are against what they do, but they have to do it because of money. But when it comes to serving God, there is no way you can serve God and hated every minute of it. Kay kung inana magaling di jud katawgon sa Ginoo. Ang tinguha usa sa paagi sa pagtawag sa Ginoo nimo igsuon. Ang tinguha usa sa pamaagi nga imong makaplagan nga naa kay pinasahi nga kaadtuan nga tumong sa imong kinabuhi. Moabot ang mga adlaw na ami gitawag sa among grupo nga First Gen. Nagampo ko nga ilang mabatunan ang pagbati nga gigamit sa Ginoo sa iyang kasing-kasing ngadto sa mga alagad aron magamit gyud sila sa Ginoo sa pagpangalagad nganha sa pagsugod og mga buluhaton sa Dios. So una, ang gitawag natong tinguha, kinahanglang makita. Ikaduha, ang simpleng pangutana, naa ba kay gasa? So ganahan gyud kong mutudlo, pero wa kay abilidad mutudlo. Murag wa ka tawga igsuon. Pastor, ganahan gyud kong mamastor, pero di manggaling ka ganahan magatiman og usa ka best friend nimo. How can you be called a servant of God when you cannot even serve? Samo no sa among tapok, ang tawag namo sa matag usa-usahay kay sir, musta na ka sir? Kanang sir is spelled as S-E-R, short for servant, dili na S-I-R, nga sir, nga labaw. So, ang atong pag ngadto sa Ginoo, may bawaan ka kung naa ba kay gitawag nga tawag sa Ginoo, una nakitingwa, ikaduha makita nimo nga naag yung kay gasa. Asa man na nimo makita? Magsugod ka sa ginagmay nga mga pangalagad. Kung unsay gibuhat, gitahas nimo ang imong buhaton, magtudlo bag Bible study, mo bisita, magampos masakiton, umutambag sa mga tao nga naay mga kakulian, naay kaguliyang anaa ka para mo tambag. Unya imong makita bitaw nga ang mga tao nga imong alagaran, ang mga tao nga imong amuma, giatiman, naagyoy matawag nato nga kausaban o pagdasig resulta sa imong pagpangalagad kanila. Sila na mismo ang musulti nimo. Usa ka igsuono kay maayo man kaniana mga lagad na lang kas Ginoo. Mo na gitawag natong affirmation or confirmation. Mo na ang gigamit nga nung usahay makita nato nga gitawag ba ka gyud kas Ginoo kay daghan naman nagsulti.
Pero igsuon dili ka mahimo nga mga lagad sa Ginoo kay imong mama niingon, unsa man dong no, mamastor na lang ka. Dili na mama, dili na papa, di na igsuon o higala. Pero tungod sa imong hinay-hinay nga pagpangalagad, ang mga tao nga imong gialagaran maoy nakasulti nga naagyo kay tawag siguro sa Ginoo tungod kay maayo man ka, but pasabot gidihugan ka, naa kay abilidad. Ang word nga dihog sa in English, anointing, sa actual nga translation, but pasabot na abilidad, ability. So when you're anointed, you have the ability. Muna kung naa kay gasa, abilidad gikan sa Ginoo, usap pud na sa timailhan nga naa kay tawag diha sa Dios. Kung atong sabtuno, ang tingwa kinasing-kasing internal na siya. Atong matawag nga an effect in your heart, internally. Pero when it comes to following the call of God, naa na siya atong matawag nga external needs nga angay nimong tagbuon. Ang mga panginahanglanon sa katawhan, sa ilang pagpangalagad o sa ilang kinabuhi, di na ka munganha, mutagbo sa ilang mga gikinahanglan, ug tungod ni ana nahimo kang panalangin sa ilang kinabuhi. Unya sa atong pagtagbo sa ilang mga espirituhanon nga panginahanglanon, atong makita nga naay pagkonpirma sa ilang kinabuhi ngadto sa imong tawag sa Ginoo. Tungod kay naa kay nakita nga mga resulta nga Dios nagdihog sa imong pamaba og nagtagbo sa ilang panginahanglanon. So ikaduha atong makita igsuono nga nauna naa kay tinguha, ikaduha naa kay gasa, ikatulo importante kayo kini naay abling pultahan para nimo. Samtang walay simbahan nag-abli, walay pag-amuma, walay nagkonfirmar, walay mga kapastoran, mga gitawag natong ansyano nga mo konfirmar ug moabli og pultahan sa imong sa pagpangalagad, dili pa gyud nato matawag nga natawag na gyud ka o gitawag na gyud ka. Kinahanglang pasensya gyud ka, taas nga pasensya hangtod ang Ginoo mo abli sa kahigayunan nga naay luna alang dinha kanimo. Kay kung imong tan-awon naa manggyoy kalambigitan ang pagtagbo sa imong tawag ngadto sa mga ansyano. Sila'y mo konfirmar, sila'y mo tan-aw, mulantaw sa imong dagan sa kinabuhi, ug sa ilang nasabtan, ila karong ipahimangno kanimo nga panahon na para ikaw musulod sa pagpangalagad. Susama sa gisulti sa Mateo 9:37-36. Matthew 9:37-38. Busa giingnan niya ang iyang tinunan, daghan ng anihunon apan jutay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tagiya sa anihunon aron magpadala siya dugang pang mga ngani. Open door. Dako ang panginanglanon, watay worker, naa ka, gitawag ka, ali dire. That's the call. God is confirming the call. Ingon dito sa Roma 10:15, unsaon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwawali. Sumala sa kasulatan, pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwali sa maayong balita. So kung ikaw gitawag sa Ginoo, naagyoy pagpangabli sa pultahan o gitawag na ka muwali sa pulong sa Ginoo. Ngadto ta sa Lucas 12:42. Lucas 12:42 ang Ginoo mitubag, kinsa ba di ay buutan ug maalamon nga sulugoon nga maoy tugyanan sa iyang agalon. So naanay pagtugyan. Kung ang Ginoo gitugyanan ka o Brad, ikaw na ang mag-atiman aning grupuha, ikaw ang mamastor sa ila, atimanon nimo sila, kana ang gitawag natong kahigayunan, mauna ang pagtugyan ngadto sa sulugoon sa pag-alagad. Ug last nga scripture sa Colosa 4:17, bahin aning gitawag natong open door, ang ug ingna si Argipo nga kinahanglan humanon gayud niya ang buluhaton nga gitugyan kaniya sa Dios. So naay pagtugyan. Kining atong gilantaw nga tulo nga timailhan nga angay nimong lantawon kay usab man gini sa kalibog sa mga tawo no gitawag bagyo ko sa Ginoo. Una na kay tingwa, ikaduha na kay gasa ug ikatlo ang pag-abli sa pultahan. Ang gasa ug ang tingwa magbaylo-baylo na, posibleng naara ka sa pag-atiman, pag-amuma, pagtagbo, dinihugan ka, unya kalit na lang ni usab ang imong
kasing-kasing. Kay ako sa tinuray, igsuon, ganahan ko magdoktor. Ganahan dyan ko magdoktor. Di ko ganahang mamastor, magkonduktor, dili. Ganahan dyan kong magdoktor. Kay, di ko ganahang pobre. Kapoy kayong pobre. Nagdako kong merkado na maligya bisag unsa para lang mabuhi ba. And I took that as a training program. Hangtod sa kaadlaw sa pagdawat nako sa Ginoo. Nahatagan ko kahigayunan nga mo share. Kasalang ko to, gipashare ako sa akong devotion insight. Grabe pagsugod na ako, di naman ko ganang muhunong. Proglami ang mariani no, lami gyud kay ni siya. Hangtod sa hinay-hinay nya usa unta ako mga apply og medisina o paghuman sa akong board na usab na gyud ang akong kasing-kasing. So buot pa sa butigsoon nga usahay mauna ang tingwa, usahay mauna ang gasa nya i-confirmar unya last gyud ang pag-abli sa kahigayunan. Kung wala pa ang tulo, I would say nga iampo lang, ayaw pagdali-dali kayo di man ka maawahi kung sakto ang imong pagpaminaw sa Ginoo. Karon ang pangutana, unsa may labot sa pagkaila nato sa mga alagad sa Dios? Aning atong pagpasidungog o pag-ila sa atong mga kapastoran. Igsoon ingon sa unang Timoteo 5:17-18. Palihog atong ablihan ang atong Biblia. Okay, nibalik na. Nakainom na tagtubig. Unang Timoteo 5:17, nakita na? Ang mga pangulo sa simbahan nga maayong mutuman sa ilang katungdanan, angayang ilhon nga takos sa dubli nga suho labi na kadtong naghago gayud sa pagwali o pagtudlo. So ang tudlo sa Biblia igsoon, etong ikaduhang pangunahuna, nganong kinahanglan nato silang iabi-abi o ilhon tungod kay nagsulti ang Biblia. Ang Biblia nagtudlo. Ang pangulo sa simbahan nga maayong mutuman sa ilang katungdanan angayang ilhon. Sa in English pa, the elders who direct the affairs of the church well are worthy of double honor. So gipasidunggan, nagtudlo ang Ginoo magpasidungog kita nga na sa mga kapastoran. Now, I'm a pastor. I also have a pastor, and the job is to honor the pastor. So muna, now, mangutana ta, nganong kinanglanan man na pastor? Gisugo raman ka sila sa Ginoo. So Ginoo ray mo musukli kanila. Tinuod, Ginoo gi musukli ug saad ginas Ginoo nga ang ilang tanang hago dili gyud makawang. Pero timan ni igsuon, nagpuyo pa sila sa yuta. Wa pa sila sa langit. Kamo manarbaho mo, nya moingon ng inyong gialagaran sa kumpanya o anak o igso sa imong pagtrabaho diri, Ginoo mo bayad nimo ha, dili ako. Di ka mosugot. Pero tungod kay tawag man is Ginoo, Ginoo mo bayad nila, musukli sa ilang mga hago apan makatawhanon, makatarunganon nga atong ilhon ang pulong sa Ginoo. Bahin nila. Nganong angay manato silang pasidunggan o abi-abihon o ilhon, pastor? Tungod kay una no, maoro ni ang kurso o tawag o trabaho nga 24/7, walay day opay, walay pahulaway. Basta tawgon ka sa Ginoo, naay masakito, naay emergency, dagan gyud ka, naay natao, dagan ka, naay namatay, dagan ka, naay nag-birthday, dagan ka, naay nag-away, dagan ka, naay nagpinusilay, patiliwa ka. Para ikaw unang mga tos Ginoo, mahuman ang imong mga kaligot-got. Really, brothers and sisters, tungod kay tao sila, dili sila sama sa imong mahunahuna nga way pagbati. Mubati, in fact, no, ingon sila, a pastor who is passionate will be effective. A pastor with no passion will be hard for them to become effective in caring for the people. So una atong makita kay tao sila, gikinahanglan nila ang pagdasig. Ikaduha, tungod kay, na ako lang klaro no, una, kay tao sila, ikaduha tungod kay 24 oras ang ilang pagpangalagad. Na ako'y amigo nga pastor po siya, pag 2:00, galing ko naman nawag, kay baw siya, bahay na sa patay, kay naaman siya
labot sa usa ka punerarya. Pag alauna nga to sa alas 4 bahin ko na sa patay. Pero alas 4 daw na pabuntag hantod na gabi bahin nas pagpangalagad. So lahi ang iyang oras nga gamiton. Pero ang punto sigsuno, pag naa ka sa pagpangalagad, wala kay kalahian. Tawagong kag alas 2, na ako'y usa ka experience kundi jud ko kalimut ani. Grabing hago pagka Domingo. Alagad dito, alagad dire. Unya, kapoy, hago kayo ang lawas. Kaya ba kayo sunod sa inahitabo? Pag abot sa Lunes, normally, at that time, dugay na ni, no? Diri sa Cebu, mamata ko mga alas 9. Kay luya ang lawas ba? Yawa mo ko'y dalian sa Lunes. Pag alas 9, sakto, manlaban na ka, manghugas na ka. Pero di ka mamatag sa'yo. Nanawag ang telepono, alas 7, igsuon, mga 6:30 siguro to. Parong alas 7. Perting sa baa. So, nidagan ko I know, mga tao nga na emergency, yun na. Dagan ko sa pero, hello, mayang buntag, ingon siya, Pastor, ikaw ni Pastor? Oh, Brad, Asis, unsa man dayang kay kalagad? Pastor, bang akong iro daghang kayong kuto? Unsa may tambal, ane? Ingon ko, Sis, nanawag ka tungod sa kuto, may na lang gito, kay katong panahon na, mga a week ago na ay nagsulti na ako bahin sa tambal sa kuto. So salamat sa Ginoo kay dali-dali po kung nakatubag. Sister na ay nagsulti na ako 1 2 3 kuno suwaye. Ang 1 2 3 powder na siya ibutang sa imong likod alimpatakan sa imong likod sa imong iro. Pagbutang ginako ko, Lord, wabay pwede nga dili lang sa manawag. Pwede man siguro manawag alas 9:01. Alas 6:30 sa iyo kaayo para lang mangutana sa iyang kutos iro. Kaingon jud ko, Lord, mao gyud siguro ni apel. Usahay na manawag nako, Pastor, asa man mo palit og lamisa? Pastor, asa palit og lapis? Asa man palit og aircon? Kay director's assistants man sad ang pastor. Usahay na mamatay, Pastor, unsa man punerarya? Pastor, kinsay doktor? Ilang una-una ba na atay director's assistants nga atong na memorya nga automatic motawag sila mo gawas na siya mga pulunga. But we understand kay wa man gud sila kadaganan, mudagan gud sila nga naa sila kadangpan. Usahay bisay kang iro, ikaw pay mahimong veterinary doctor. Usahay ikaw ang pediatrician, ikaw ang surgery, ikaw ang mutahi, ikaw ang karpintero. Pastor, usa kalitong gamiton sa kanang magtulo bitaw ang among ato pastor nga naman kay ibutang di man to babulgam. Usa kalito pastor? Murag babulgam tawag ana bulkasil. Mao to day pastor. Mao na ang pag-atiman. Usahay way labot sa ilang kinabuhi nga personal pero nailabot sa ilang mga gustong atimanon. So 24 oras ikatulo igsuon nganong gikinahanglanon natong baton kay kada adlaw manggod no di na lang nato tawagon nga trabaho. Kay ato na lang term siguro best term is sacrifice. Kay malambigit man gyud ilang pamilya. Unya kung pilion adtuon ba imong anak o adtuon ang emergency sa church member, usahay pilion gyud sa pastor ang church member nga emergency kaysa adtuon ang iyang pamilya. Nay usa ka pastor nga hapit magbuwag. Ang rason kay iyang anniversary kalit lang nanawag, nagsabot siya siyang asawa. Magkita ta alas 7, manlakaw ta atong anniversary. Alas 6:45 nanawag, nagpusil, nasamran ang Paris, gidagan sa ospital, nanawag niya. So gidali-dali niya, nalimtan niya ang anibersaryo. Pag uli niya, sirado na ang pultahan, patay na tanang suga. Giinan siya, minyua ang imong membro. Wa mangkoy importansya nimo, di mangko nimo importante. May na lang kay nahilot sa Ginoo, no? Pero atong ison extreme po na pastor, dili tinuod na igsoon. Kay mo ka ang mga asawa mo gud usahay, dili maguna first time na hitabo, daghang mga panghitabo kay nana nga mabiyaan sila, dili sila maatiman, nya unta ilan ang kanon, ilan na lang ihungit sa laing tao, ang iyang pang eyeglasses nga gibudget, ihatag pa sa laing church member nga eyeglasses, ngay nana ba? Tungod ana, atong makita nga angay po nato na dili man ni kada adlaw nga buhato, no? Once in a year, nya murag pagdasig sa usa ka bulan, pahimangno, para lang madasig ang alagad sa Ginoo. So ikaupat, mauni nga
ang pastor tao pod og ilang gikinahanglan ang pagdasig dili lang sa ilang pagpangalagad kundi sa ilang kaugalingong personal nga kinabuhi. Nagtudlo sila sa pulong sa Ginoo o paghanay sa kamatuoran. Kabaw ko ba igsoon, usahay kung mutudlo ka sa pulong sa Ginoo, ikaw ang igon sa tao. Nitudlo raman ka, pero unsay response sa mga tao? Giatake ko nimo, ako imong gipasumbingayan. You know, what can you do? If the Word of God is teaching you to teach that, whether maigo o why maigo, mao ang pulong sa Ginoo. Na yung mga paso, di na lang yun mamastor. Usahay, di na lamang yun ingon nga magwali sa ilang gusto sa Ginoo, kay lalison sila sa ilang mga miyembro nga makagagahom. Na ko'y nahibawang mo sa kasimbahan, giingnan sa siyang elder, sa iyang atong matawag nga board nga, o pastor, karong Domingo, mao ni iwali ha, ayaw wali anang imong giwaling serye kay basig way wa na mamalik. Ambot pasabot, di na sila mamalik. Pero ang kongregasyon, ganahan. Pero sila, di ganahan tungod kay na magoy-labot sa pagtuman sa pulong sa Ginoo. Usahay inana. And that's why I was saying, kung mahimo, ato silang ilhon, abi-abihon, tungod kay ilang gituman ang tawag sa Dios sa pagpahimangno sa kamaturan. Ug lastly, gitawag sila sa Ginoo. Dili tanang tao makabuhat ni ana. Pwede mo buhat sa katao, pero I can guarantee you, dili sila kalahutay. Because it takes the strength of the Almighty to do what God would like a person to do in the capacity that God would like them to do it. So karong kabuntagon igsoon ato nang hunahon ang ngano 5 kabutang una tungod kay sila unsa tong una kay tao sila, ikaduha 24 oras nakatutok, ikatulo okay, nakompromiso ang ilang mga pamilya, nagsakripisyo gyud sila, ikaupat o kinahanglanon nila ang pagdasig personal ug ikalima sa ilang tawag sa Ginoo. So ato nang klaruhon. Now, unsaon man nato pag ila pastor, pagpasidungog sa tawo nga gitawag sa Ginoo? Well, atong subayon ng Ginoo no, unsa iyang gisulti? Una igsoon, ato silang suportaan. Ato silang unsa igsoon? Ingon sa unang Timoteo 5:17-18. Ang pangulo sa simbahan nga maayong mutuman sa ilang katungdanan ang ngayang ilhon nga takos sa doble nga suhol labi na kadtong naghago gayud sa pagwali ug pagtudlo. Kay ang kasulatan nag-ingon ayaw sampungi ang baba sa baka samtang magio kini sa trigo. Nag-ingon usab ang kasulatan ang mamumuo ang ngayan gayud suhulan. So ang Biblia nagklaro og tudlo nga naay saktong pagsuhol nga ihatag. Usahay no na ako'y nakita ni nalingaw gyud kog basa ingon sila pastor, nagampo mi og pastor kay namatay na among pastor. Kinsay mo puli niya? Ko, okay mao ba? Unsa man inyong qualification? Grabe naglista sila qualification. Labaw pas manager sa bangko, labaw pas CEO, grabe yung qualification. Niing ko nga okay, pila man pud inyong suhol ang inyong payroll para niya. Ang qualification, managerial CEO. Ang salary, janitorial. I mean, how can you live with that? Where is the support? Gihimo rag yung trabahante ang alagad sa Ginoo. Well, pastor, mao man among naandan, mao na siya. Mao nang kinahanglanon natong tun-an ang pulong sa Ginoo. So kung imong tan-awon ng pulong sa Ginoo, giunsa man niya pagtudlo? Ingon siya, akong basahon, paminaw pag-ayo. Ang mga pangulo sa simbahan nga maayong mutuman sa ilang katungdanan ang ayang ilhon nga takos sa doble nga suhol. Sa unsang klaseng suhol? Doble. Now ako na master mo ko pastor, grabe, siya may motiba-tiba ni ini. Ako ning ibuhat dili para nako. I am okay. The church that I serve has taken care of me. Pero I speak of this in behalf of the pastors in the province, sa atong kapastoran sa tibuok probinsya. Ingon sa Biblia, no? Dubli ang suhol.
So kung ako imong pangutanon, kinsa man sa inyong grupo ang pinakadako nga sweldo? Kung ako imong pangutanon, dublihan na mo na sa sweldo sa inyong pastor. Oh, grabe po pastor oy, mo na wa kay kasing-kasing sa Ginoo, wa kay kasing-kasing sa alagad sa Dios kung mugsige ra kag reklamo. Kabalo ba ka kung imong suhulan og tarong, suportahan og tarong inyong pastor, ikaw ang mabulahan. Ikaw ang mapanalanginan, ikaw ang magkakaplag og abundansya. Because you are doing it not to the person but to the God who called the person. Gibuhat na nimo dili para sa alagad sa Dios lang, apan gibuhat na nimo tungod kay gitawag siya sa Ginoo ug nangalagad tungod sa iyang mga katuyuan. Nay usa ka tawo ni duol ako pastor, nakita gyud nako ang mga alagad nagkalisod in town. Nya inaanak ko diri sa Cebu, nga dugay-dugay na pod ko nangalagad sa Ginoo sa Cebu atong panahon na. Gusto kong mutabang nimo pastor. Kada bulan hatagan ti kag bugas usa ka sako, padadan ti kag grocery worth 10,000. Siga akong mata, hallelujah. Karon pa ko nakadungog og ina ng pagtabang. Nya pag human ingon siya pastor, pirmahi ra ni. Uy, para asa ning pirma? Ang tanang musod nga imong miyembro sa atong network naa kay share. Kung dili man itabang igsoon, negosyo man ang imong gi-offer. Wa man ka naghatag nako, gipatrabaho ko nimo para nimo. Kay kung mukita ko, kita man sad ka. Aw, inana gina pastor. O suwa ka mo tabang nako. Gipatrabaho ko nimo para mutabang nimo, lahi na siya igsuon. So sahay ba, atong huna-huna sa atong mga kapastoran murag ato lang magamit. Igsuon, kitay mo suporta. Kita ang mangitag paagi, suportaan ang alagad sa Ginoo. Dili ta muhuwat nga moingon galing ang Ginoo nimo na. Sometimes the Lord will drop this thought in your mind. Moingon, usa kay gikaon nila pastor no? Busod ang yawa ay gaburot og tiyan ayaw to tagda. Yawa na. Anything that has got to do with not looking after the man of God is a thought from the evil one. Pero sa Ginoo galing na paatimanon yun ka kay iya ng alagad. Ang iyang alagad nag-atiman pod sa mga gialagaran nga gustong paalagaran sa Ginoo. So suportaan nato ang alagad sa Dios. Storyang diretso, dublihon kuno ang suhol sa mga nag-alagad, nagtarong og pagpangalagad sa simbahan. Muna sa mga kapastoran, sa mga kaigsuunan, sa tibuok probinsya, sa tibuok Pilipinas, sa laing kanasuran, if you can hear my word, let me reiterate. Read the scripture by yourself. Kung gusto gyud kang sutaon ang pulong sa Ginoo, hatagi o kahigayunan nga ang Dios mo pahimangno, basta ablihan lang nimo imong kasing-kasing. Wa ka nibasa aron makiga lantugi, nibasa ka aron makakaton, mulihok yun ang Ginoo sa iyang dihog sa imong kasing-kasing. Ug ang suporta nga gusto sa Ginoo kanang makapalig-on sa alagad sa Dios. Nga dili siya magduha-duha, sakto ba ni? Unsa ba ni? Sakto ba ni? Dili. Kanang moderation na siya nga, Lord, salamat kay nagpakita ka sa imong tawag sa ako paagi sa mga taong imong gihikap para atimanon ang mga alagad pod sa Ginoo. Kay sa Ginoo igsoon, ang trabaho unta sa alagad sa Ginoo ang pagtuon, pagampo. Mo gina iyang two major issues that God would like them to do: to pray and study the word. Kaning administrative task parte na lamang sa iyang pagpamastor. Pero ang tulubagon niya gid sa Ginoo ang pagampo ug pagtuon sa pulong sa Ginoo. Atong tan-awon unang Korinto 9:14. Unang Korinto 9:14. Sa mauusab nga paagi ang Ginoo nagbuot nga kadtong nagwali sa mayong balita magkuha sa ilang panginabuhi gikan niini. So nagtudlo ang Biblia nga ang nagwali sa pulong sa Ginoo mukuha sa iyang kanunon, sa iyang panginabuhi gikan sa iyang pagwali, dili gikan sa networking, dili gikan sa iyang lain pang negosyo. Now okay na dili na sala kung naa siya mga businesses. It's not a problem. Pero primarily ang Biblia nagtudlo nga unta ang iyang gikuhaan ngadto sa iyang gialagaran, dinha siya unta mabuhi. That is where he will grow in the name of Jesus and continue to meet every need. Dinha gid nagikan. Sa among magtiayon, niabot mi sa punto one time sa sugod pa mi sa Ginoo nga
20% gud mi kung unsay ikapulo mo imong halad, unsay ikapulo mo imong halad. Wa na mi naglantaw kung pila. Kaysa porsyento pareho ra man atubangan sa Ginoo. Unya ang iyang panalangin naa sa among gitanom. So wa gud mi issue kung pila, ang issue ra gid namo consistent mi sa among 10% sa paghatag og ikapu ug among mga halad. Lain pa pud nang gitawag nga missions commitment, pagtabang sa mga pastor o pagtaatiman sa mga nag-eskwela ngadto sa Biblia o whatever. The Lord would touch us and we simply will do it. Now, I don't share with you something that we are not living. Wala ko nagtudlo sa butang nga ana ko buhata. Amo ning gipuy-an, amo ning gikinabuhi. Ingon sa Galacia 6:6, ingon ng Biblia, ang gitudloan sa Kristohanong mensahe angay magpaambit sa iyang magtutudlo sa tanang maayong butang nga anaa kaniya. So kung natudloan ka sa punong Ginoo, angay kang mupaambit kuno kung unsay anaa nimo ngadto sa imong magtutudlo. Galacia 6:6. So una, atong suportaan ang atong alagad sa Ginoo. Ninangutan ako gahapon, Pastor, namong nakita sa youth service sa cruisers, taghan man kayo sila, tuwa sila sa inyong balay. Unyang ilang pagkaon, na may Ginoo igsuon. Pila na kaadlaw silang mangaon sa inyo, Pastor? Depende kung kutob kanus Unyang inyong budget, wa man pa ni na short ang Ginoo sa amo igsuon. Pero ilang nakita ba nga dili ta mo pili di ta makangani sa balayha kay wa mi kaon. Mga on natag pagkaon sa iroon niya kana lang murag dili ingnana ang plano sa Ginoo. Mo na nga naagyud tay pagsuporto ko. Ikaw natudluan ingon ng Biblia sa Galacia 6:6, mupaambit ka na kay uma portion sa imong uma yatag sa paso para na makaon. Na kay uma nga mga pechay yatag ang pechay pipila ni ana. Whatever that you have. Ikaduha, how do we honor them? Una, suportahan. Ikaduha, we honor them by defending them. Ato silang proteksyonan. Ato silang dipinsaan. Ingon sa unang Timoteo 3:7, palihog ison, atong basahon. Commercial break sa tas, samtang nag-abli mo. Nibalik na, salamat sa tubig. Nga way kahubas-hubas. Okay, 1 Timothy 3:7. Kinahanglan nga tinahod usab siya sa mga dili sakop sa simbahan aron dili siya kaulawan ug mahulog sa litag sa yawa. Yun apparently naagi nang atake kang Pablo sa iyang pagsulat niini mo nang giignaan ni Apostol Pablo si Timoteo nga kinahanglanon ang alagad sa Dios na agyoy pagtahod sa mga kasilinganan. Akong basahon ang nahitabo sa 2 Timoteo 4:14 ngadto sa 17. Pahinumdumin ini ang katawhan ug pahimangnui sila atubangan sa Dios sa dili pakiglantugi bahin sa mga pulong kay dili kini makaayo kun dili makadaot lamang sa namati. Paningkamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot kaninyo ingon nga alagad nga wala ikaulaw ang iyang trabaho ug usa ka alagad nga nagtudlo sa kamatuoran sa hustong paagi. Likayi ang binuang ug dili Diosnon nga lantugi nga mas makapahilayo lamang sa mga tao gikan sa Dios. Ug gitudlo nila mahisama kabahin suro paminawa pagayo ha verse 17 mo ni binisaya. Ang gitudlo nila mahisama sa kabahong nga mag-ut-ut sa unod, duha kanila mao si Himeneo ug si Fileto. Okay, so Hemios ug si Fileto giaway, gidaot-daot, gigam-an og istorya si Apostol Pablo. Muna ingon siya nga ayaw na lang pakiglantugi ni ana kay dili na makatabang sa namati. Apan ingon siya, paningkamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot kanimo imong nga alagad nga wala ikaulaw sa iyang trabaho o sa kalagad nga nagtudlo sa kamaturan sa hustong paagi. Usahay na ay mga gamito ng yawa para dauto ng alagad sa Ginoo madiskurahe pero naa ka nga naminaw karon mo dipinsa sa imong pastor kay bao man ka sa tinuod kung tinuod ba nga naidautan nga kasing-kasing ang imong pastor o naay binuhatan nga dili mayo kung tinuod man gali na i-confront ayaw isulti sa laing tao
i-check kung tinuod ba o dili para dili ka magdugang sa yawa sa iyang gustong mahitabo. Pero kung kana hungihong lamang, ikaw gyud ang mubadlong kanila. Kay dili man mahimo nga pasagdan nimo ang imong alagad sa Ginoo nga ut-uton lang og daotang istorya sa bisan kinsa. Ikatulo, how do we honor them? We honor them by recognizing them. Nga ato gyud silang ilhon. Unang Tesalonica 5:12. Unang Tesalonica 5:12, mga igsoon, naghangyo kami kaninyo nga inyong tahuron ang naghago uban kaninyo. Sila ang gipili sa Ginoo aron pagdumala, pagtudlo kaninyo. So ato silang unsa igsoon? Tahuron. Tahuron dili bastuson. Tahuron dili atong ingon nga yaw-yawan, tahuron dili ingon nga yaga-yagaan lang. Apan tahuron susama sa gisulti sa pulong sa Ginoo. Yung sahin no nga mabati nato og usahay nga murag walay pagtahod nga ginabuhat. Palihog na igsoon alang sa pulong sa Ginoo, tahura bisan pag mas labaw kag nahibal-an, dako kag income kaysa imong pastor, ayaw in town. Tan-awa imong alagad sa Ginoo nga mas mubo kay gitawag na sa Ginoo. Kung mas labaw ka, ikaw untang gitawag sa Ginoo pero wa man katawaga. Gitawag man sa Ginoo ang imong pastor ug siya ang nag-amuma sa imong kalag, tahura ang iyang tawag sa Ginoo ug iyang pagkatao. Yang hanong ubang mga pastor wa man mo tahod sa ilang pastor tungod kay wa man sila makakaton, wa may nagtudlo nila sa pulong sa Ginoo nga tahuron ang ilang mga alagad sa Ginoo. Kung naan na kay pagtudlo na dawat ni ana, dili nakaangay balik-balikan pa sa sakto o dili sakto. Ikaapat and lastly, we honor our pastors by loving them. Ato silang higugmaon. Ingon didto sa Hebrews 13:17, di ba? Nga atong tumano ng atong mga leader, ang atong mga tagapangu kay nag-atiman sila sa inyong kalag. Sa unang Tesalonica 5:13, ingon dire, tahura sila og higugmaa pag-ayo. Tahuron sila kung sa buhaton igsoon? Higugmaon pag-ayo tungod sa ilang katungdanan ug pagdinaitay kanamo. And I will close with this verse, Philippians 1:7-8. Philippians 1:7-8, let me read in English. It is right for me to think this way about all of you because I have you in my heart and you are all partners with me in grace, both in my imprisonment in the defense and establishment of the gospel. For God is my witness, how deeply I miss all of you with the affections of Christ. Ang pulong ni Apostol Pablo nagpakita lang nga wala siya nagtingwa sa iyang kaugalingon apan ang taniyang paningkamot alang sa katawhan. So ang ato lang mahatag nga suklig suon mao ang paghigugma, pag-atiman, pag-ila, pagpasidungog sa mga katawhan nga gitawag sa Ginoo. Ya pastor, ang akong pastor dautan man. Ayaw og pagdugang og daotang pulong, istoryahe siya. Ayaw yaw-yaw sulti sa mga i-confront. Pusulti na galing ka sa ilang likod, gigamit na kasyawa. Kung naakay ang isulti sa atubangan, ayaw isulti sa likod. Kung nakay isulti sa likod, wa kay katungod musulti hangtod, wa na nimo na istorya sa naay katungod nga makadungog nga naay labot sa iyang pagkatao. Usahay no na ako'y mga pastor nga masturyahan nga di naganahang mga lagad sa Ginoo kay sa kasakit sa ilang gipangagian. Di na ako sila mablame. Pero what could have happened if people were there to encourage him? Dili na unta sila mubiya sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang kamputa. Ama namong langit nun sa adlaw nga imong gihatag, nagpasalamat kami, wala kay paglubad sa mga saad. Imong gitawag ang taong imong gipili, ikaw rapod ang mupanalangin nila. Ug ang taong mupanalangin kanila, mapanalanginan pod sama sa imong saad. So karong adlaw Ginong Dios, akong gitaas ang kapasturan, ikaw ang mo hawid sa ilang kasing-kasing, ayaw sila pasagdi Ginoo, hatagi sila katawhan nga mumahal kanila, at imanon sila, tagbawon sila, ipakita ang gugmas Ginoo aron ang mga alagad sa Dios dili mo atras sa ilang katungod o dili mo atras sa ilang tulubagon o dili mo biya sa gitahas sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Panalangin niya among mga kapasturan tibok probinsya sa Cebu, tibok Pilipinas, tibok kalibutan nga ikaw Ginong Dios ang mahimaya. Gitaas namo sila sa among pag-ila sa bulan sa Oktubre nga pagpasidungod sa atong kapasturan.
Dili mi ganahan nga mahimo ning kasubo kanila Ginoo. Dili mi gusto nga naay katawan sa Dios nga mahimong rason nga gamiton sa yawa nga dili na sila mga lagad. Gamita kami sa pagdasig, sa pag-ila, sa paghigugma, pagtabang sa mga alagad sa Dios sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og amen. Atong daygo na Ginoo, pakpakan nato ang Ginoong Dios. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Pastor Shoni, pabilin ta igsoon, alas 9 naman, gamay na lamang ni nga pahinang no, and then mangandam na ta sa pipila ka minuto. Amen. Okay. Salamat sa Ginoo sa atong mga pastor. Amen. Ug kung ikaw gitawag diha sa Ginoo, hopefully na confirm karon pinaagi sa pagtudlo ni pastor. Naa sila diri tanan ko no. Praise God. Okay. Pakikistorya lang sa mga pastor para tabangan ka unsa imong buhaton. O ato ihatag ang atong kinabuhi diha sa Ginoo para mga lagat kaniya. Amen. Amen. Kung ikaw wala pa kadawat sa Ginoong Dios nga imong personal nga manluluwas, ako kang gihatag ag higayon karon nga ikaw mudawat sa gugma o sa kaayo sa atong Ginoong Dios. Sunda ko niining akong pag-ampo, piyong imong mata nya muduko ta sunod sa akong pag-ampo. Ginoong Jesus, salamat sa imong gugma alang kanako. Mito ako nga ako nakasala diha kanimo. Ug ikaw naghatag sa imong kinabuhi alang sa akong kapasayloan. Ginoong Jesus, akong abrihan ang akong kasing-kasing. Ug ako kang giimbitahan nga mopuyo og mahimo nga akong Ginoo. Pasaylo ako sa akong mga kasalanan. Himo ako nga imong alagad. Himo ako nga imong disipulo. Kini akong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Pakpakan na to ang Ginoong Diyos. Hallelujah. Na ay party sa langit over one sinner who repents. So kung ikaw ka na igsuon, first time nimo nga gidawat si Ginoong Jesus nga imong personal nga manluluwas, ako kang giawhag nga mo connect ka namo. Tagay mi og message, ihatag ang imong number, or kung kinsa ang ni-invite nimo, connect with that person, appeal sa D group para ikaw mahimong disipulo ni Kristo. Ug tanan mingon og amen. Maayo kay nga atong Ginoon Dios. Amen. Mao nang kita magmalipayon o aduna kitay pag-asa sa atong kinabuhi. Manindog tang tanan aron sa atong pag-close. As of this time, paabot lang mo sa atong next nga announcement. Kung balik na ba ta dito sa atong building, hopefully, amo atong i-work out this week nga mahuman na gyud og limpyo unya gipang test ang atong mga musical instruments, ang atong PA system. Kung kamo kay balo ni ana nga area, giawhag na ko kamo nga mo adto sa simbahan, mo tabang, mo manlimpyo ta. Ang atong mga kortina labunon, daghan kay labunon mga kaigsuonan. Limpyuhan nato nga dili na siya baho nga pisak. Okay? Magampo ta. Ginoong Jesus, salamat kaayo Lord. Isa inyong kamot, let me declare blessings. Father, I declare your blessings upon your people. This week is a blessed week for everyone. Imo silang panalanginan sa ilang paglakaw, sa ilang pagpanarbaho, sa ilang pagtulog, ang imong proteksyon maanaa kanila. Ang imong kalinaw, pagpadayon kanila Ginoon Dios. Salamat nga sa tanan nilang buhaton, ikaw magahatag kanilang kalampusan. Lord, salamat sa mga negosyante, adunay mga closed deals. Sa mga nagtrabaho, adunay pabor. Sa mga estudyante, wisdom o provision sa ilang tuition fees, oh God. Lord, imo silang himuon nga mga ulo, dili mga ikog. Salamat, Lord. Gamitin nimo ang kadaosa sa pagsanyaw sa imong pulong. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you all. Have a blessed week. And
Your success starts on, and every day is Nangalipay na sila kay mamahaw na ko no. Praise God. Mamahaw na.